Maayong hapon mga higala. Kabantay mo no? Sa panahon karon kanang ilang giingon bitaw nga uso karon ang sige daw og simba pero marites kayo, no? Sige chismis no, gitawag kuno na og good Samarites, no? Uso kay na ron, no? Ang akong i-share karon mga higala mao ni siya. Every time nga makadungog tag dili maayong istorya gikan sa ubang tao, gipasa nato, gi-report nato mga igsoon, dili ta basta-basta mo tuo, no? Dili ta basta-basta mo tuo or dali-dali mo tuo sa mga istorya nga gipasa nato, no? Labi na ka ng mga negatibong istorya, no? Ayaw dali-dali og tuo, no? Kay nga naman unas tanan wa pagalita kadungog sa pika side, no? Once ang atong madungog puro lang usa ka side, okay? Nya gidaot niya ang tao, sige istorya, sige report nimo mauna niya, ikaw kita nga nagsigig paminaw, nadyo'y tendency, posibilidad nga mutuo ta. Siya na may nadungog na to pirme, no? So nga ko ang encourage mao ni. Every time nga naay madungog nimo nato nga istorya nga dili maayo, negatibo nga makapasakit sa isig katawo or mga di maayo nga istorya against sa katawo mga igsoon, pwede ka mo tando pero ayaw gyud tuo. Ang maayo nimong buhaton sinatia sa nang tawhana nga gidaot, sinatia sa nang tawhana nga subject sa story. Kung unsa ang mga dili maayo nga nadungog nimo against sa nang tawhana, ayaw dali-dali og tuo, sinatia sa, no? Sinatia sa ang tawhana or i-experience siya o kinsa siya ba kay no nganim ni usahay makadungog tag sakit nga istorya sa laing tao nga gihapdan tag istorya nga dili maayo sa laing tao ba against sa laing tao. Pwede maguna siya yan ang nasulti nga dili maayo tungod kay in the first place na siya kasakit daan sa dughan, na siya ibutang ka lang na siya kasilo or kasina daan ng tawhana o siya ginahin tawhana mao nang iyang pag-report ni mo dili maayo, no? Posible maguna niya ang istorya wiya kay bawo na ta, no? Pwede siya punan, pwede siya kuhaan na palabian ba, no? Mao na nga ikaw nga gideliveran akong ika-share nyo maigsoon mao ni kana manggod puro na siya mga negatibo, mura na siya basura ba nya ikaw pod nga sigdawat sama ka sa basurahan. So ayaw na dili maayo before ta mo tuog mga negatibo nga istorya nga gipasa nato ang ato sang sination ng tawhana, no? Makigprenta ng tawhana kay ato sa atong ilihuno kinsa gyud na siya tinuod bagyud ang mga dili maayo nga imong nadungog anang tawhana, no? Mao na sinindot kay kung mutuo ta dayon basin makasala ta nga walay hinungdan, no? Makasala ra ta kay hintuo ta nya ato pa yung gipasa-pasa nya. At the end of the day, ang resulta day di day mao ang tinuod nga storya, dili day mao ang gisulti ang report nga nadawat nimo nya imo nang gipakatag, no? So maulawan ka mao ning ingon makasala tag walay hinungdan. Bible based ta mga higala, Proverbs chapter 13 verse 16 sa New Living Translation NLT. Wise people, wise, malamon, think before they act, no? So maguna-una sa, no? Kung malamon ta mga igsoon, timbang-timbangon na tumayo, tinuod ba ka na yung gisulti, no? Para ba ko kadungog sa side sa iyang gidaot ba? Wapa ko kadungog sa side aning tawhana nga iyang sigig sumbong na kuno. Ako kang sination po ni, ako kang pangutanon kung saan ikating nga na, mao na yung mga malamon. Ang tinuod nga malamon, higala, paminaw. Magunahuna sa siyadaan, no? Before siya mubuhat, no? Before siya mutuo, magunahuna sa siyadaan. Kay mao ni ang kamatuoran sa panahon karon, mas kusog mo katag ang bakak kaysa kamatuoran. So para dili ta mabiktima, magunahuna sa tadaan, dili ta mutuo dayon sa mga pulong nga atong madungog, mga negatibo nga dili maayo sa usa ka tawo, against sa usa ka tawo, no? Kung dili ato sang sination po ng tawhana nga nahimong subject sa istorya kay sama sa ingon kay basin ming tuo ta nya dili day mao makasala hinunta ug wala hinungdan niya ato pa yung gi-share sa uban, hala gi-share no? Good Samarites ba, no? Itong gi-share nakasala kita pa hinungdan sa gubot ug away. Mas mayo nang maghilom ta atong sination niya kanang mahimutang malamon ba, very wise, no? Ang gingon sa balang kasulatan, wise people think before they act, no? Before ta mohimong desisyon or mutuo kuno na sa ta tinuod ba kani kinsa po ning nag-report na kuno so kay kinabuhi po ning tawanan ano kanang atong pamalandungan ug maayo mga igsoon. Kay sama sa gingon sa panahon karon tungod ni kayang Ginoo magud aning kalibutan kay si Satanas niya according to the word of God, Satan is the father of all lies, amahan sa tanang bakak, no? Mao na nga sa panahon karon mga igsoon mas kusog tuuhan o kusog mo katap ang bakak kaysa kamatuoran, no? Mao na nga
wise move, pwede ka maminaw, pero dili ta basta-basta mo tuo unless o hangtod atong nasinati ng tawhana para dili ta makasala sa way hinungdan. Mayong hapon once again. God bless everyone. To God be all the glory.